Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon kita nagampo alang sa kasulbaran ining pandemic. Naunta ang Ginoo muhatag na sa atong dugay ng gihangyo kaniya. O ato usab nga iampo ang atong mga benefactors, mga donors, nga hatagan sila kanunay sa Ginoo sa mga butang, mga grasya ang ilang gikinahanglan. O aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gidungog na nga may nakikilawas diha kaninyo ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga pagano wala makabuhat sa ingon. Kay gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpagarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Alang kanako, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa Espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang sama ra nga uban ako kaninyo. Sa inyong pagtigo, nakigdagbo ako kaninyo diha sa Espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga kamo magpagarbo, nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Kinahanglan nga inyong isalikway ang daang patubo sa sala aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo, ingon sa akong nahibaw-an nga kamo maugayod. Kay si Kristo, ang nating karnero sa pangilin sa pasaylo, gihalad na. Busa sa ulugon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan. Kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo.
Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Kay ikaw, O Dios, dili malipay diha sa kadautan. Walay taong dautan nga magpabilin diha kanimo. Dili unta mo barog ang mapahitason diha sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Gilaglag mo ang tanan nga nagasulti ug bakak, ang mamumuno ug ang limbungan gikasilagan sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Apan ang tanan nga dagadangop kanimo, maglipay unta ug magsadya sa kahangturan. Panalip di sila, aron ikaw mahimong kalipay, kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayang ikaw, O Ginoo. Sa laing adlaw ipapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Dito may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan, busa ilang gipanid-an pag-ayo kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw igpapahulay. Apan haybaw-an ni Jesus ang ilang gihuna-huna ug iyang giingnan ang tawo nga kuyos ug kamot, tindog ug dali ngari sa atubangan. Ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, "Pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlaw igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultian niya ang tao, "Ituy-od ang imong kamot." Ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungod sila pag-ayo ug nagsabot unsa ilang buhaton kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon si Jesus na hibaw sa gihunahuna sa mga tao. Nahibaw sa siya sa atong gihunahuna, nahibaw siya sa atong gibati. Imagine kuno ninyo kamoy Jesus. Imagine ba nga kamo mao si Jesus? Nya nahibaw mo sa hunahuna anang imong tupad. Nahibaw sa kas gihunahuna anang nas imong luyo. Hasta ning ni ang gawalin. Unsay imong bation? Kanang mahibaw jud kas ilang gihunahuna ba? Ako mura kog ma-pressured tingali ko, mag-unahuna ako nga kamuro nanimba dinhi pero lain day mo gihunahuna. Gasige day mo tamay nako. Gasige day mo gingon ako, pariyan nasa na. Nya simba-simba ba? Ma-pressured sa siguro mo hibaw mo sa kung hunahuna. Ngaigsuon mao na siya ang atong Ginoo. Mianhi siya isip manluluwas pero bisag nahibaw siya sa atong hunahuna at tubangas mga tao iya gihapong ipakita nga murag wa siya kahibaw mautong nangutana siya unsa may maayong buhaton.
Ang pagdagmal o ang pag-ayo, ang pagpatay ba o pagluwas. Murag iyan ang gihimo aron nga manggawas ang ilang gihuna-huna. Ana. Kaya nga naman, kitang tao, wa kita kahibaos gihuna-huna sa atong isig katao. Nya, kung pananglitan gani, magbase ta sa atong hunahuna, diha sa atong hunahuna, nya mo na atong ihunahuna sa atong isig katao, mas stress ta. Kaya bang magsige kag analyze ba sa tao? Kabantay mo? Kana magsige kag analyze ba? Sa kani, di ba kani siya ko makita kag taong daghang igpatik, kawatan man siguro ni araban ni puyo sa akong may balay, naraga lingkod-lingkod ba at bangs balay, di ba wa baka ko planuhi ani nga tulison ko no? Mo na ron namutang na tag mga CCTV, mutang na ta kay pulos man nag-anticipate man ta, sige tag analyze atong sigkataw. Bisan aning COVID, COVID, magsigim kag analyze, di ba kani siya positive no? Sige mo ni siya ubo, di ba kani siya positive? Analyze nimo ba? Pero wa jud ka kahibaw gud, imo lang gi-analyze. Nya kasagaran kung mag-analyze ta ang atong garbo, our pride, maoy mo patigbabaw. Muna sa unang pagbasa si San Pablo, nagbase siya sa aktual nga hitabo. Kaya di man siya kaybaw sunahuna sa mga tao, ang aktual. Ingon siyang ilara ng inyong gibuhat. Bisan ang mga pagadong di man kabuhat ani, sinan ka, ang umagad nga lalaki nakigpuyo sa iyang ugangan. Nakigpuyo sa ugangan. Amot lang na mura kung nag-imong inahan, di ba? Umagad ko kanya, makigpuyo ka, makig-live-in. Sa ato pa, nagkinabitay sila. Nya, ugangan o umagad. Ang iladoy. Muna diha gibase ni San Pablo, ang iyang kuan, aktual ba? Muna, importante kayo, karumitang tuiga, importante kayo ning gitawag og dialogue. Kanang dialogue, dili na lalis. Ang dialogue mao ang pagpagawas sa tagsa-tagsa kahuna-huna niya ang atong hunahuna o ang atong kasing-kasing magsabot ba. Suway ragod imong bana, analysa nganong nauli siyang alas 3 kaadlawon. Maglagot gyud ka madugay. Nya labi di matiksan, naka-off ang cellphone, maglagot ka. Pero pag dialogue mong duhaw, kana bang ipagawas ang imong gibati, nag-uol ko do nga nauli kag alas 3. Ang siya ako na-relax ko nga nauli ko alas 3. Nga nung relax bang ka? Ang siya nga, tog naman ka. Yaw-yawan sa kay kastanan. Mao daw mo uli ko bitag alas 3 kay aron tog da ka kay moabot ko. Sigis kag tabi da hasol kay paminawon. O di ona ni gawas ng iyang unahuna nganong alas 3 siya ngamingon sa ako sa dabalaka po ko kay mobitan nang magsigi kog yaw-yaw kay kuyawan baya ko maunsa ka diha sa daan nga kadlaw na kamuuli nya naa niya mga daotang tao diha so magsige na mo pagawasay hantod nga moingon na siya unsam ding orasa akong iuli aron ma-relax ka nindot ta na mga alas 9 alas 8 inana sa gabi nga mingon sa ka, unsa man say makaparelax nimo, akong buhaton sa. Kanang di na ka magtingog. Kanang kamao na sad kang mo appreciate sa akong mga gibuhat, di kay magpunay lang kag yaw-yaw, punay saway. O ina na no. Di resulta igpangatuog ninyo, hapsay inyong gibati kay nagpagawasay mamos niyo una-una. Nga kahimo mo na inyong ginahimo. Wa no. Wow, na ipagawas yung nauna. Ug namoy kalagot nako. Dool ako matod pa sa ebanghelyo gahapon. Dool lang kamurang duha niya. Pag dialog mo dito, pag istoryahanay mo, dili magsininghagay. Mao na ang hagit di ay karon mao ang pagkinabuhi sa kinabuhing gipuy-an ni Hesus. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Musunod ta sa iyang katarong.
Dili ta maghimo-himog atong tarong-tarong ang katarong sa Ginoo mo itong sundon. O ang Ginoo, bisag nahibaw siya sa tanan, mo respeto siya sa atong gihunahuna, sa atong gibati, andam siya maminaw, andam siya mudawat. O, kita sa mo sa atong buhaton, andam sa tang maminaw, andam tang mudawat, sa hunahuna o gibati sa atong isig katao. Dili kay magsigit tag linibakay, dili kay magsigit tag istorya i-post pangadto sa Facebook tungod kay ang atong gihunahuna mo'y atong gihimong basihanan nga mauna siya. Na mahinganlan natong dili maayo ang atong isig katao. Mao nang ato na siyang himuon magpaday ganay. Nya ang ikaduha mao ang pagwagtang aning gitawag natong pride kanibang garbo. Ang garbo gud kanunay maginang moingon ako maoy sakto. Sakto gining ako. Dili ang sakto mao ang Ginoo. Siya ray insakto. Nya kita pulos man ta mga usahay sakto, usahay sayop, igo ratang mag dinawatay acceptance. Para bitaw ning ato dinhing kuan kaning atong granite nga naguba. Ana niya desisyon tang atong ilisan. Di man sa kaingon nga gituyo na naagid tayo mga sayop mo na siya gitawag og human errors. Kay limitation nato isip tao, masayop kita na magipanultihan uban ng sayop manggay ng kabaw o patiil. Masayop kuno tikang ba madakinas pa jud kuno nako nasay mo tubag nga pilosopo isa ikaw ba say bantay upat ka buki imong tiil. Duha ra gani imong gibantayan masipyat magikaw sa nakadang upat imong gibantayan lain-lain lagi tag view ba no wa gyud tay lutsanan so may pag magstorya na lang tag tinarong sige manindog ta. Mga igsoon, sangpito nato karon ang Dios nga iyang dunggon ang atong mga pag-ampo diha sa pagpaubos moingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan kanunay magmaisog diha sa pagsaksi sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga namunuan sa mga nasod nga sa kanunay magmaunungon sa pagtabang sa mga kabus og nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton ng hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanon ta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa langit nung saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, dungga ang among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton siya sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan dihas kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Manolobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ay nga makalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kaland-on o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among paninahanglan nga unta mapanaligdan mo kami batok ni ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudlong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palibot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Nga ato lang buhaton, di lang ta magsigig hunahuna, unsay hunahunaon sa uban, pero atong tan-awon unsay maayong buhaton sa aktual nga sitwasyon. So update na to sa atong mga slots, padayon pamantang nag-counting karon ning abot na ang atong nahalin og 633 kabuok, no? Daghan-daghan na. Basig mapunan pagid ni. Nya kanini ang ugma mauman ang birthday ni Mama Mary. So atong activity inig kabuntag alas 5 sa buntag mag rosaryo ta dinhi nga biblical base o nya kaning mag sana kantaho nato alas 5 sa buntag niya mosunod ana ang Santos nga misa sa alas 6 sa buntag. Niya akong hangyoon kitang tanan nga mga parishioners, apil na mo mga online parishioners nga magdungan tag rosaryo in kabuntag, di man ni live streaming kay wa man tay wifi nga kusog dire. Kamo na lay rosaryo diha inig ka alas 5 sa buntag pitsa 8 sa Setyembre. Magkadungan ra gyapon tana, bahala nagun sa inyong time zones diha. Basta alas 5 sa buntag pitsa 8 magrosaryo ta kitang tanang pamilya nya human og dili gyud makaapil sa alas 5 kining adlaw pitsa 8 at least magrosaryo ta og maghimog mga tribute ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Nya magdala pud tag atong mga gasa sa mahal nga Birhen nga magamit sa simbahan. At least either money or cash or in kind nga magamit nato dinhi sa atong parokya. Ato ng tribute sa mahal nga Birhen ang inahan sa simbahan. Nya padayon tong akong assignment, atong trivia, pila nay edad ni Mama Mary ug Mang Adlawa. Ang makatubag may premyo sa langit. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo.
Salamat sa Dios.